We're back mga kaigsunon ko tagumenyos. Dili lang gyapon sa inyo paboritong programa ang Tagum Talks with 𝗧𝗴𝗂𝐂𝐺. O karon kauban gyapon nato si Lieutenant Colonel Bugawan. Sir, Yes, akin. nalingaw ko sa ato ang conversation ganina. Dagan kog na learn. Actually, wala ko nag-expect nga ato ang mga tubag nimo. Impronto to siya. Lagi. Okay. Kikay gito sa akong kasing-kasing. Kasing-kasing. Oh, through experience. Yes. And karon na nato sa ato ang last part sa atong conversation, ang message or advice nimo para sa atong mga kaigsuonang tagumenyos. Sir, unsa ang mensahe nga gusto nimong ipaabot sa tanang amahan sa tagum nga nagpadayon nga naningkamot og nagsakripisyo para lang sa ilang pamilya? Well, very kuan kay na no, timely no sa part sa pamilya, sa mga father, kung nag-sacrifice ka, nagtrabaho ka, dugangan pa nimo, double hard work, no? Trabaho, tapos do not stop to mentor, siguro matawag na to mentor or counsel sa ato ang mga anak nga dili sila makuan sa unang-una mga dili maayo nga mga binuhatan, no? I-guide na to sa matarong. Dili po nato sila pasagdan nga mura og something bisag-asa na lang kay along dawi wa takabalo sa panghitabo. Sayang kayo nga ilang kinabuhi. So kinahanglan pag makauli naara gyud sa balay. Tambagan lang yun nato, no. Do not stop counsel and mentor sa atong mga anak. Tapos trabaho lang yun. Dawato nato, this is part of the sacrifice. Isip usa ka ginikanan nga ato amang magyud siyang kuano trabaho nga mo hatag o provide sa tanan nga gusto panginahanglanon sa pamilya. Nindot pod kay sir, no. Sir, as we celebrate the Father's Day, unsa ang imong pangandoy para sa kaugmaon sa mga pamilya ug kabatan-unan sa atong komunidad? As to celebrate, I think stay healthy, no, as father. Kay karon ang halos pila na lang ka siguro naagi hapoy ubay-ubay apan kana man kung magkataas ng imong edad, daghan na kay ka og usahay bation nga mga labi na sa imong health. So stay healthy, mo padayon ta sa ano nga dunay Ginoo, no, ampo sa kanunay. Then ano lang, continue lang yapon ta sa atong trabaho basta kaya, no, as father. Do not stop niya katong akong ipang-ingon ganina nga be healthy. Ikuan yun nato ang pamilya, yung bond sa pamilya. Communication. Communication. Relationship. Good relationship. Bonding, family bonding. Para mapil yun nimo as father, labi na karon Father's Day. So, maman na itong mga pangandoy nga magkahiusa, lami ang atong kuan sa pamilya nato, no? Ang product sa atong anak. Kay lami ba kayo kung magkuyog ta nga walay mga problema sa atong pamilya. Tinuod na. Sir, kung sa imong wish sa atong komunidad karon? Ang wish nako sa karon, wish nako nga punta kung sa ato ang mga experience and observation nga dunay di ba gyud nato na malikayan ay mga panghitabo. I wish nga nakabalo naman ta do gitawag og mga threats sa ato ang kinabuhi nga labi na ng mang-inganyo na mga drugs, na mga nang-invite nga uban diha nga moapil anang dili maayo nga mga binuhatan, dili maayong activity. Tinuod. Una to sa makadaghan unsay atong gipansudlan. Kay basin kanang atong gisudlan makadaot na sa ato ang kinabuhi sa atong pagkatao, kanang atong pagtilaw anang usa ka butang nga makadaot din na sa atong panglawas, ug sa panghuna-huna, no, labi na ning drugs. Get away from drugs. Correct. Sumala pa sa giistorya sa ato ang former president, no, nga wag mong subukan, masisira ang buhay mo. Mao gyud nay ako ang pinakawis nga ayaw gyud para maayo ang atong community. Correct. No? Tinuod na, sir. Kung dili ka gusto nga
struggle imong kinabuhi, maduol ka sa Oo. yes to sports, ana na lang. Yes was to sports, no to drugs. Tinuod jud na no. Isa pod ko sa advocate anang no to drugs, sir, kay Yeah. that is really a bad thing, no? Sa kanang bilas mga kabatanunan, it's not a good thing jud. Correct, Ken. Og speaking about kabatanunan, sir, if you could give one piece of advice sa atong mga kabatanunan nga nananaw karon diri sa Tagum Talks, unsay advice nimo para karon sa ilaha? Sa youth, we experience so many, no? Katong akong naingon na sa mga bata pa, get away from drugs. School, study hard. And ang last nako nga nakita nga kinahanglan nga atong tumano no kanang mga experience nga mga early marriage. Ayaw gisa gyud pag ninyo og sayo Premarital nga mga kanang engagement. inana nga kuan kay dili gyud nimo kaya no pag abot sa panahon labi na kung naanak kay anak nya Isod na. magdure mi pasulati do pa. Tinuod. Very hard magpabuhi og daghang kayo mga bata. Labi na kay bata pa ka. Yeah. So ayaw sa gyud pag dali-dali no. Everything will follow apan planning yun na siya. Tinuod No? yun na, Naagi sir. plano. Kumbaga school, tanan para kumbaga plastado ang tanan. Isa na sa akong advice. Ayaw sa gyud mo pag ninyo og sayo. Kay dili maayo. Ken. That's a good advice, sir. Ganahan po ko ato, sir, no? Kay, kung wala ka, dili pa ka settled, dili pa ka ready maging papa, dili pa ka makapakaon sa mga anak, ayaw sa jud pag una-una. Correct. Tinood. Correct. That's a good advice, sir. Sir, daghan kayong salamat, no? Daghan kayong na-learn, daghan po kaayog na-learn atong mga kaigsoon ng Tagumeños. Og this time, ato ta sa atong padula, which is ang 𝐂𝐤𝐥𝐴𝐺. Sir, maghatag ka og 5 ka places diri sa Tagum City nga asa nimo pwede o kinsay pwede dalon nimo dira. Correct. Sige, sir. For me, ang Pinakauna. nindot for part kay kumbaga sa Father's Day to maintain physical condition, botanical. Pwede ka diha mag-walking kay na 1,000 steps din na, no? Ang City Hall, kita nimo diha, pwede ka Tinuod. mag-walking diha, run, walk. Tinuod. Doon na tay katong Old City Hall, daghang kay ta makita diha, historical. Daghang mga pagkaon. Correct. Oh. Pwede nimo kinsay gusto nimo dalon dira sa historical, sir? Actually kami kumanuroy mi, ako Oh. ang yung pamilya, no? Pamilya nako ang akong ikuyo kung makasuroy sila Dili din. Tagum. Nasad sa E-Park, no? E-Park, Nindot kayo, yes. no? Malingaw ang mga bata din na. Children's Oo, Park. kay na ay mga bay, kabalo ka sa mga bata kay Ganahan kayo. diri kuan kay nang ilang lawas, no? Bisag asa lang magdagandagan, no? Unya napoy Birds Park. Tinuod. No? Correct. Isa na sa ato ang i-promote as makita nato din Dili sa sa Tagum syudad. City, sa ato syudad. Ken. Yes, that's it, mga kaigsoon kong Tagumeños, no? Sir, in behalf of Tagum Talks, Radio, and City Information Office, daghan king salamat, no? Sa time, sa higayon nga nakikimamat ka diri sa amo. Kauban ito mga kaigsoon ng Tagumeños. This time, pwede nimo i-shout out, pwede nimo i-promote kung sa'y mga maabutay nga mga project, mga kalihukan sa tuang 10th CM Battalion. So, pwede rin kayo, sir. Correct, Kent, no? As of now, we are continuing to support sa napiktuhan sa linog sa area sa Jinsan. So nag-consolidate mi og kinsa pay mga generous heart nga mohatag og tabang. So ang TGMO batalyon is also to facilitate no sa kay kini nga suporta para ni sa amo ang division no. Yeah. Sa 10th Infantry Division headed by our Division Commander Major General Alvin Luzon no. We are knocking sa atong mga stakeholders to support sa atong mga affected sa linog dito na hitabo sa Jinsan o sa area Uban sa pa mga nga, uban pa nga mga lugar diyang rapita. Yes, sir, asa mi pwede mo contact, mo reach out kung naami mga gusto nga kanang itabang? Correct. Naaman tay hotline no, naay hotline namo amo alang ihatag sa inyo Ken, Yes, sir. para among mapasilitate kung na may mga generous heart nga motabang Ken. Yes. And of course, basin na kay gusto i-shoutout, sir, imong family, since we're celebrating Father's Day, imong mga anak, o imong mga wife. No? Sa ako ang pamilya, ang anadi sa butuan, ang ako ang mahanyag nga asawa, si Jinilita Murang Bugawan, ug sa akong anak, si Clark,
si Claire o si Kael, no? Na inyong papa din naka-interview ni Ken. The battalion Oo, also. the battalion also, yes. Oo. Na din hinahitabo sa amuang area sa 10 CMO battalion na area. Sir, basin kasi gusto pa nimo pasalamatan diri sa ato ang battalion. So para Kaubanan nimo. mga kaubanan nako nga naakaroon sa area, actually naka-deploy sila. Stay safe, always pray lang, just continue to work hard, no? Sa mga pamilya, sa mga labi na sa ako mga kasundaluhan nga mga father, no? Stay lang, no? Calm, trabaho, and then continue to communicate your family, no? Kay maoy ginay ato ang mabuhat, no, sa kay wala man sa tapasagdi. Ang amo ang division commander as very also supported sa amo pasalamat sa migayo kay wala po siya magpabaya sa among batalyon. Unya kining among batalyon di ay Kent is under man mi sa regiment, no, sa CMO regiment under sa amo ang leader nga si Brigadier General 𝗓𝗂𝗂𝐴. Pero naka-base di siya dito sa Manila, Ken. Wow. Ayan. Sir, daghan kayong salamat, no? O mga kaigsunon kong tagumenyos, daghan tag na learn isip usa ka tagumenyo sa isa ka amahan, a leader, and a resilient man. Daghan kaig mga butang wala nato nakita, no, nga gibuhat sa tong mga amahan. Give thanks to your father this Father's Day. Diri gyapon sa inyong paboritong programa, Tagum Talks with 𝗂𝐤𝐿𝐴.